Ginoong Diyos, kaluy anak ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga, walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapasan, Taon papasa o kaya inom dumi. Sa ngalan, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kanin. Mayong hapon kaninyong tanan. Mga igsoon, kini atong santos nga misa atong ihalad, pasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat. O karon man dam kita sa pagsaulog natong santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas akong dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kan Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, pinagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon ug pagkabanaw ni Kristo, o tudloy kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginuso Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahagturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Unya ang Dios miingon, mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siyag tawo gikan niini. Gihuy pa niya ang buho sa ilong sa tawo
sa makapabuhing gininhawa ug ang tao nakabaton og kinabuhi. Unya, naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden, sa silangan, o gibutang niya didto ang tao nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo, unsay maayo ug unsay dautan. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutana sa bitin ang babay, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babay, makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supakon namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod man gud siya, nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan, ug mahisama kamo kaniya nga nasayod, unsay maayo ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babay nga ang maong kahoy maanindot kaayo, ug laming kanon ang bunga niini, ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siyag bunga ug gikaon niya kini. Unya, gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nilag kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nilang nga hubo di ay sila. Busa, naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igera aron itabon sa ilang lawas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, O Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay
nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat ug dautan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaadinhi ka nako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, pag-uha sulod ka nako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw kuhaakan ako ang imong balaang espiritu. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi ka nako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabir, ug ang akong baba magsangyaw sa imong kadayganan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhi na sa kalibutan ang sala, sa wala pa gani ihatag ang balaod. Apan sanglit, wala may balaod, wala isipa ang mga sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moses, ang tanang tao gigamhan sa kamatayon, lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawong umaabot, apan dili managsama silang duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios.
Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pandako ang grasya ug gasa sa Dios nga mabatunan sa daghan tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ug may kalainan ang sangputanan sa gasa sa Dios ug sa sala sa usa ka tawo, kay gipahamtang ang silot tungod lamang sa usa ka sala. Apan ang gasa nga gihatag tapos ang daghang pagpakasala nahimong matarong sa tawo. Kung tungod sa pagkasala sa usa ka tawo nagahari ang kamatayon pinaagi sa maong tawo. Labi pang maghari kadtong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios sa gasa sa iyang pagkamatarong pinaagi ni Hesukristo. Busa ingon nga ang pagpakasala sa usa ka tawo mahimong hinungdan nga silutan ang tanan. Pinaagi usab sa matarong buhat sa usa ka tawo maluwas og makabaton sa kinabuhi ang tanan. Ingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo daghan ang nahimong makasasala. Pinaagi usab sa pagkamatirumanon sa usa ka tawo daghan ang gihimong matarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasugoan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kami. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gidala si Jesus sa Espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa kapatan kaadlaw o kapatan kagabii o gunya gigutom siya. Ang yawa midool kaniya o miingon, kun anak ka sa Dios, himo ang pan kining mga bato. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Unya si Jesus gidala sa yawa ngadto sa balaang syudad o gipahiluna siya sa kahitas-ang bahin sa templo o giingnan. Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan. Ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sapnayon ka nila sa ilang mga kamot, aron dili madugmok sa bato, bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usabang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka taas kaayong bukid o gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan o ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, ihatag ko kanimo kining tanan kon mo luhod ka o musimba kanako. Si Jesus mitubag, pahawa Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Busa ang yawa mipiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
daygon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kaninyong tanan. Unang Domingo karon sa Kwaresma. Sa ato ang kasinatian, the great success and fruitful success sa usa ka kalihukan kasaulugan. Kasagaran usa niini gibasihan mao gayud ang pagpangandam. Mao man gani makadungog ta usahay nga kung dili kayo successful, dili kayo fruitful ang maong kalihukan, dili kayo maayog resulta, usa sa mapasanginlan moingon kulang sa pagpangandam. Kay kung taas pang panahon, nakaandam pamig maayo, dili unta to maoy mahitabo ug di pa to maoy mahitabo, mas manindot pagyod unta. Unang pagpangandam importante kaayo sa usa ka kanang kalihukan o kasaulugan. Human si Kristo namatay og nabanhaw, ang mga unang mga Kristiyanos sa pagsaulog nila sa hitabo sa pagkabanhaw ni Kristo, pagsaulog nila sa Paschal Mystery of Christ, nagkahin sila og 3 ka adlaw sa pagpangandam. Ya kahuman sa ulugon nila ang pagkabanhaw ni Kristo. Pa sa tuig 350 AD, nakita ni Bishop Irenaeus nga dili igo ang maong 3 lang ka adlaw. Busa ilang gihimo og 40 ka adlaw. Kay ilang nakita ni Bishop Irenaeus sa maong tuig 350 AD nga ang dako kaayong hitabo sa kasaysayan sa kaluwasan sa katawhan sa history of salvation nga mao ang Paschal Mystery of Christ ng pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw ni Kristo. Kulang ang 3 ka adlaw sa pagpangandam aron kini sa ulugon sa ilahang kinabuhi. Naghihimo og 40 ka adlaw ng Kwaresma, 40 ka adlaw sa pagpangandam, sa pagsaulog sa dakong hitabo sa kasaysayan sa kaluwasan nato nga mao ang Paschal Mystery of Christ, His kanang suffering, death, and resurrection. Nan karon ang unang Domingo sa Kwaresma, unsa man ang ato ang angay buhaton. Sa unang panahon, ang ilahang gibuhat sa pagpangandam, mausab ni prayer and fasting. Sa atong panahon karon, sa akong pamalandong, mao gihapon ang importante kaayo nga angay nato hatagag dakong pagtagad ug bugat nga pagtagad sa ato nga 40 ka adlaw sa pagpangandam sa ato ang pagsaulog sa Paschal Mystery of Christ. Munang ang ato sab nga dakong pagabuhaton karon mausab una ang pag-ampo. Prayer. Kay prayer mao ni maghatod nato into the desert of our life. Si Kristo diha sa Ebanghelyo, gidala siya sa Espiritu didto sa kamingawan. Nagampo si Kristo, nagpuasa si Kristo. Nang pag-ampo nga maghatod nato ngadto sa desert of our life, diin ato ang mapamati ang Dios. Kay ngano, prayer is a dialogue between man and God in love. Prayer is listening our God. Prayer
is reflecting the words of God. Si Kristo sa Ebanghelyo say nahitabo dito sa kamingawan, iyahang gipamati ang Ginoo. Di ba kabantay ta? Ngayon ang yawa nga ang kasulatan ni Ingon. Moingon po si Kristo, apan ang kasulatan ni Ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang. Diha sa kamingawan, si Kristo, dili ang yawa mo iyahang gipagkadak-ag pagpamati o pagtuman, kundili ang Ginoo o ang pulong sa Ginoo diha sa balaang kasulatan. Mosad na unta ang atua sa atong pag-ampo, Dios ang pamation ta. Sa atong pag-ampo, ang pulong sa Dios mo ay atong pamation o pamalandungan o pagatumanon. Sama ni Kristo, nabati niyang tingog sa yawa. Apan ang iyahang gipakadak-an, ang iyahang gihatagag pagtagad, dili ang tingog sa yawa, kundili ang Dios ug ang kabubuton sa Dios. Muna sa ato kayud untag pag-ampo, kay nagpanaw man ta dinhi sa kalibutan, ug sa atong panaw mamati ta sa kadaghan natong pamation, ang una sa tanan ug ang kinadak-an sa tanan tong pamation, ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili ang ato ang human personal interest and desires and will. Kumusta man sa atong pag-ampo, kinsa man ang atong gipamati, ang Ginoo ba o ang ato ang kanang mga daghan kaayong panginahanglan alang sa atong kaugalingon nga nahimong nagmakulang na noon ta sa pagpamati sa tingog sa Dios. Tanawa usahay ta mag-ampo sa ngalan sa Mahal sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo in taon, tabangi in taon ko. Pagkadaghanan akong problema, Ginoo. Sus, naapay akong bana, Ginoo. Sus, wala na taktak sa trabaho. Apay katrabaho, Ginoo. Tulo na kabuan. Magunsa naman yan, hapit na mapun. Hurot among pundo. Ako, Ginoo, gamay ra gyud kay ko sildo. Ako ay gisaligan. Napa ko mga anak na eskwela pa. Napa ko'y gamay bata. Saon na lang nako ni Ginoo. Tabangi in taon ko, Ginoo. Pain taon, Ginoo. Pagkapait kinabuhi. Sa ngalan sa Mahal sa Espiritu Santo. Amen. Katog, kumusta? Kinsay gipamati ato? Ang Ginoo o ang iyang kahimtang sa kinabuhi? Si Kristo, diha sa Ebanghelyo, in the desert, kinsay iyang gipamati? Ang yawa o ang tulong sa Ginoo, kabubutos Ginoo? Nakadungog siya sa yawa, pero iyahang mas gipasulabi ang sa iyang amahan o kabubuton sa iyang amahan. Mingon ko siya, dili ma nga pahawa sa tanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo, ang Dios, siya lamang ang alagari. Muna, in our prayer, we are entering into the desert of our life to listen to our God. Aron sa ingon, maputos ta sa grasya sa Dios, aron mahimong magmalig-on ug malahutayon ta sa atong panaw, isip, usa, kakatawhan sa Dios, panaw paingon sa kaluwasan. Na kung usbon ha, to emphasize, in our prayer, listen God in our life. Ayaw patingtal ng ato ram personal, human nga panginahanglan way atong mabati o kanaganing gipaminaw, kundili ang Ginoo gyud sa atong kinabuhi. Nang ikaduha, fasting. Pero akong gibutangan og Kristohanong pagpuasa.
In prayer, we listen our God. Sa Kristohanong pagpuasa, we listen our brothers and sisters. Labi na ang mga anawim, labi na ang mga mas nagkinahanglan. Nagpuasa ba mo? Nagpuasa ba ta? Kristohanong pagpuasa. Kay usahay lahi ang atong pagpuasa. Usahay ang atong pagpuasa, wala kahimot is Ginoo, kay haskang pagkabusuga tas binignit. Na ba po'y binignit dere puasa? Wala o puasa, nangaon rag binignit. Ya. Okay. Kay matud pa ni Pope Leo the Great, na we order you to fast, not only to abstain from food, but also to do works of mercy. That is to say, we keep the ordinary expenses we keep must be changed into food for the poor. Nagpuasa ta, pero wa lang nagpasabot basta nga ni pugong ta sa pagkaon. Kundili ni pugong ta sa pagkaon aron sa ingon nga makahimo tagbuhat sa kaluoy nga ang ato ang budget nga nahipos kay wa ta mukaon og full meal, mahimo nga pagkaon sa mga kabos. Muna, Christian fasting maghatod nato to listen, pagpamati sa kahimtang sa mga kabos mas nagkinahanglan. Pag ng Kristohanong pagpuasa, nagkahulugan nga atong tagamtamon unsa di ay ning gitawag og kagutom. In solidarity sa mga tao nga kanunay anaa sa kagutom tungod sa ilang kahimtang sa kawadon. Mubati ta, mutagamtam ta niini aron sa ingon matukmod ta ngadto ta pagpakaon sa mga gigutom nga bunga sa ato ang puasa. Sahay tan-awang atong puasa, muraog kuyaw-kuyaw kayog di mahimuot ang Ginoo. Kaya nga atong puasa, tanawa basin og dunay nakahimuan niha. Una, kanang Miyerkules sa Badles, Biyernes sa Kwaresma ug Biyernes Santo. Di ta mukaon kasagaran og kanang husto sa pamahaw. Usa lakapan o ya ang uban pare sa kape, ang uban inom og tubig. Ya kay kung nagklaro patugkaon, duha to kapan. Nagiusa lang. Unya ang himan-himan pagkaudto sayo kayong nikaon, oy ubay-ubayag andam ha kanang lami-lami nganuman kay gutom kaayo kay wa ko mamahaw tarong ganihang buntag. Busa ang budget na dala gyapos paniudto. Sunod kanang Biyernes Santo, aligri kayo ni ambot na aba dinhi sa Mandawi ang nasinati nako sa mga parokya nga ako nasainan usab kaniadto. Na gawa sa katong madidihos kay lisod sa kaytong bantayan magpista mag-ihaw manon sila nang matagbaw ko og evangelize ato nila kay lahi sa to ato ang dinhi na katong mga kaparokyang ako nasainan binignit sad ang kadaghanan. Pero tanawa sa binignit kung tinuod bang nakapuasa ta nya pasi nahimot bang Ginoo aning trabaho tanawa dili ta maglungag ron ha. Ngano man day ma? Kanang puasa ta karon kay Biyernes Santo. Unya ay kanang kuhaan yo tong kaldero nga dako kaayo, hugasin ninyo kay magbinignit lang ta. Magpuasa unya dako kay kaldero gikuha. Gibinignitan. Unya pilay gastos binignit ikumpara sa ordinaryong kaon sa paniudto.
Kapila gipilo-pilo kay mahal lubi, mahal kamay, mahal pilit, mahal sagol, mahal ang landang. Pila ka pilo-pilo. Asa may atong nakip aron mahimong must be changed into food for the poor. Wala. Sibi, wala ang listening in solidarity sa panaw sa anaa sa the least, the lost, and the last. Ang mas nagkinahanglan. Una, Christian fasting, nagpasabot kayon nga ako magpugong ko sa pagkaon. Dili ko pinanlitan, di ko mukaog pamahaw kay Bernis sa Kwarisma. Di ko mukaon o panihapon kay kanang Bernis Santo. Kay usahay man pod kasagaran kita di mukaon og full meal sa Bernis Santos paniudto nya makuyapan ini ka veneration of the cross. Atos panihapon ayaw og tarong og kaon ka og paniudtog tarong aron kalahutay ka sa kalihukan simbahan. Subay sa pagtuo, veneration of the cross, procession, kay nasudlan imong tiyan. Ari ayaw og tarong kaos pamahaw o panihapon. Kay panihapon pakatulog naman, di ba? Agatua unok-unokon po nato paniudto, himan-himan inig sa ulog sa kanang simbahan daghang makuyapan usahay. Kay gikabuhi kay ang tuno o ang katamis sa kanang binignit. Okay. So, ibalik ko. Kanang, di, panalitan ha ako. Gihimo ba yan nako? Kanang, palitan ako. Di ko mutaro kaon sa pamahaw. Birnis sa sulod sa Kwarisma. Ya, birnis sulod sa, kanang Birnis Santo. Ang wa nako, kanang budget nga wa nako kana, gitigom kay ini ka human sa Semana Santa ihatag ngadto sa mas nagkinahanglan. Pagkanindot kung kitang tanan ni akaron dinhi naghimo, pagkadaghan nga mas nagkinahanglan nakadawat og gamay. Pila ta kabog dinhi karon sulod simbahan. Nagpuasa ta kada Bernis, ya Bernis Santo. Nagpuasa. Ang nahipos nato dili kay atuo pon at atuo sa anang atuo agod nga di ko mukaog pamahaw pero pag paniudto nasagol ang ako ang budget sa pamahaw. Ihipos to siya hangtod sa Bernis Santo. Kay ini kasi human sa Semana Santa pila to siya imong hatagan tabang ngadtos na kinahanglan nga imong silingan o dili silingan. Bisan usa ra gud ka tawo, bisan karon na kay daang nahuna-hunaan, akin ni siya mo ay akong hatagan bunga sa akong puasa. Dako na kay ko katabang niya. Lipay na kay itong mas nagkinahanglan nga imong na tabangan ug mas nalipay ang Dios sa maong buhat. Nay nakahimo ninyo ana puasa kun wala suwayay kuno aron madaghan ta. Suwaya na to. Panalitan ang budget nato pamahaw kada adlaw 50 pesos. Ang kana bali lang og 25. Ang 25 hipusa. Pila ka Bernes hangtod sa Bernis Santo. Pag humas Semana Santa, imong nahipos ang katong imong namapahan nga imong hatagan nga mas nakinahanglan tunuli. Pwede imong ipalit og pila ka kilong bugas o butangan o sudan, lipay na kaayo ang mas nagkinahanglan. Nang Pope Leo the Great na ingon nga we order you to fast, not only to abstain food, but also to do works of mercy. The ordinary expenses we keep must be changed into food for the poor. Karon unang Domingo sa Kwarisma, mag-ampo ta. Sa atong pag-ampo, we must listen to our God. Kay mao ni importante sa panaw nato paingon sa kaluwasan na mati ta sa Dios, Dios sa atong kaluwasan.
ug sa ato pagpuasa ta, ug sa atong pagpuasa aron dili lang just to satisfy ourselves, we must listen sa atong isig katawo mas nagkinahanglan aron bunga sa atong puasa atong mapaambit ngadto sa isig katawo nga mas nagkinahanglan aron sa ingon sinining tuiga na ay great and fruitful spiritual success sa atong pagsaulog sa Paschal Mystery of Christ. Palihog manindog. Nagato ako sa Dios kamahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kay Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, kagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o kilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santo sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Pagkampo sa katawhan, sa atong pagsulod sa panahon sa Kwarisma, mag-ampo kita ngadto sa Amahan nga hatagan kita niya sa grasya aron maisugon o makusganon kitang mubatok sa tanang mga pagtintal. Puno sa pagsalig, mag-ampo kita sa pag-ingon. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mensahe sa Ebanghelyo may tungod sa kaluwasan diha kang Hesukristo makadangat ngadto sa tanang tao sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga pangulo sa kalibutan dili malingla sa hawang nga mga saad sa gahom ug sa yutan-ong kahimayaan, hinuon ilang ipunting ang ilang mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga kining panahon sa Kwaresma, magdala grasya ngadto sa atong kahigalaan o kaparyentihan, nga wala na magbansay sa ilang pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang tanang tao musalikway sa tental nga mamahimong sama sa Dios, hinuon mudawat ug mutahod kita sa kinabuhi nga mao ang labing dakong gasa sa magbubuhat alang kanato. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon ug sila nga gitawag gikan ni ining kinabuhia makadangat na sa langit nung puloy-anan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, si Jesucristo imong anak, mipakita kanamo unsaon pagsalikway sa mga tentasyon. Puna kami sa grasya, aron magmatinud-anon kami kanimo nining panahon sa Kwarisma ug sa tibok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Langit nun namong aman, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, amiling bayad, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawata himuan nga among kaluwasan, dawata himuan nga among kaluwasan. Palihog manindog, mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako kang inyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan ng taas ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug himaya sa ngalan alang usab sa tong apostolanan ug tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, hitugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad nining mga gasa, pinaagi niini nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga kwarisma, kini among gipangayo, pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab ka na. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw, sa paglikay niya sa pagkaon ngayutanon, gisantos niya ang balansayon sa puasa. O sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa, nagtudlo kanamo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan. Aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, sa makalabang unta kami nganha sa Pasko nga wala nay katapusan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dahay ko na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo, kalawas ug dugo ni Jesu-Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ato isangyaw ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nga. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mapanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang Ingarian
ang gahumukang himaya, ang sa kahagturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manawas sa atin. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Cordero sa Diyos, nagawag sa mga sala sa kalibutan. Kaloy ikami, atagi kami sa Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa pangkiti sa Ginoo. Ginoo dila ko ang imo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever.
sa altar sa Dios, kalipay sa akong kabatanon. Sa kuldas ug awit ang akong Dios pagahimayaon, pasalamatan ko. Palihog manindog, magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langit nun, nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag ka namo sa paglaom ug nakalig-on sa among paghigugma. Itugot nga makat-on unta kami sa pagpangandoy gayud kaniya, ang buhi ug matuod nga kalanon, ug nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga pahibalo, una, ang atong second collection karon sa Opus Sancti Petri, St. Peter the Apostle. Ikaduha, mao kani ang nadawat sa box piso sa Caritas, yatong February 12 o February 19, 5,541. Ikatulo, isip usa ka national shrine, atong gisaulog matag Huwebes ang Pilgrim's Mass sa atong patron si Senyor San Jose. Ang mao ni ang schedule, alas 6 sa gabi, rosaryo sa pagpangumpisa, katikisim sa kinabuhi o mga hiyas ni San Jose. Personal nga mga testimonya o pag-ampo sa alas 7 sa gabi, santos nga misa, human sa prayer after communion, ihalad ang atong mga love letters sa pangaliya sa atong patron. Damgo ko uban sa damgo ni San Jose. Kini matag Huwebes o giawhag ang tanan sa pagtambong ni ini. Ikaupat, matag Biyernes, paghimuon ang istasyon sa krus human sa misa sa alas 5:30 sa hapon. Ikalima, kung kinsa ninyo adunay gihambing nga problema o gustong adunay makaistorya aron mahupay silang gibati, kaguol o kasakit, dool sa atong opisina kay adunay listening ministry nga anda mga lagad kaninyo. Ang atong listening ministry sa office open Monday to Friday 9 a.m. to 5 p.m. Saturday and Sunday by appointment. Ikaunom, ang nobina mas alang ni San Pedro kalungsod magsugod karong Martes, Pebrero 24 sa matag alas 4:30 sa hapon. Sa adlang Domingo, Marso 1 sa 1:30 sa hapon. Og ang pista mas sa lugon karong Marso 5. Ikapito, sa sunod bulan, sugod Marso 1, ang oras sa opisina sa parokya mag-abli na sa alas 7:30 sa buntag hangtod alas 6 sa hapon, noon break. Karong Pebrero 25, sa ulogon nato ang nasod sa ika-40 nga anibersaryo sa IDSA People Power. Ang Catholic Bishop Conference of the Philippines nag-auhag sa paghandom nini makasaysayanong paghitabo. Dini sa tong parokya magsaulog ta sa Triduum Masses. Sugod karong Domingo alas 5:30 sa hapon o nini mga tema Pebrero 22 auhag sa personal conversion. Pebrero 23 for convention of our instruction organization parishes communities. Sa Pebrero 24 for the conversion of our nation. Ang Triduum Mass paghimuon sa alas 5:30 sa hapon o sa Pebrero 25 sa ulugon ang Day of Thanksgiving for the gift of IDSA People Power sa iyang ika-40 anibersaryo.
ug giawa kang katawhan sa nga matuohon sa pagsalmot niini uban sa pagpadayon o pag-ampo alang sa atong nasod. Nining pipila ka Domingo atong gi-report ang mga donation nga atong nadawat para sa atong simbahan from September 25 hangtod January 2026. Nadawat kita og donation 293,900 pesos. Atong light and bulb and light candle proceeds sa miaging December mikabat og 420,417 og 71,611 pesos nga one half kabahin sa second collection panahon sa Misa de Gallo. Ang total cost enhanced 785,928. O kini ang atong nagasto sa atong proyekto sa February 15, 2026, 500,000. Down payment for the contract signing o RDG Electrical Architecture Manila for the architectural drawing and services. 133,334. Down payment for 3D scanning, surveying of the church using LiDAR technology for as-built plans. Sa pagkakaroon, nangandam kita alang sa down payment for the global structural assessment and production of structural as-built as found plans sa simbahan. Kini ang documentation sa pagsuta sa the sounds o luwas ang atong structure sa dili pa nato i-introduce ang mga architectural enhancement. Kumot ka mo nga mudunit para sa atong project, palihog, ihatag kini sa opisina, sa atong parokya, uban ang resibo on your right hand, chiki donation payable to National Shrine of Saint Joseph. Daghang salamat. Daghang salamat sa atong choir, mga collectors, lictors o salvist, mga collectors o lay ministers. Daghang salamat, mas pagpakpak na nilang tanan. Palihog manindog. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaw usab kami. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng Santos nga Misa, dada ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Kaninyong tanan, maayong gabi o daghan kayong salamat. Mas pagpakpakalan sa tanan, salamat sa pagsimba karon. Maayong pagpamauli kaninyo, unya palihog, pangumusta sa nahabilin sa inyong panimalay. Bless the Lord, O my soul. Bless the Lord, O my soul. Let all that is within me bless His holy